Nagilugay kami sa audisyon, amateur hour singing competition. Kontistan wala gyoy pilion, kay bisan mo gyabag pakantahon. Amateur hour among giapilan, ika-32 ako nga kontistan. Babae lalaki, bata o gulang, ilang ipaapel basta mo kanta lang. Usa duha, ulo upat lima, unom pito walo, polos na bagtingan. Kay ilang kanta pulos lang sinugdanan, wa masayod unsaon nila paghuman. Ihay batanon gi-practice ang kanta, kay ang na-memorize niya ang title ra. Aron dili yun siya makalimot, sa mga palad niya isulat ang litra. Ug sa dihang siya itawag na sa neryos ang nawong perting los para. Busa ang kanta usab ni Korba, ang tingog niya murag tingog sa baka. Antod na kadlawon, buntag na lang in town, ang singing contest nagpadayon. Kung kinsay mo daog, wala na'y nasayod, ay ang mga judges nakatulog. Ihay babay, ni sayaw-sayaw pa, may boses na yabang murag buak nga lata. Ibagtingan na siya o kalima, apan wa manong baling daw giganahan pa. Sa undo na may diferensya, katong babay di ay perting bungola. Nasintonado hasta ang gitara, ang mga tao nagsigig pangatawa. Antod na kadlawon, buntag na lang in town, ang singing contest nagpadayon. Kung kinsay mo daog, wala na'y nasayod, ay ang mga judges nakatulog. Wala damha, may hubong nga misaka, may ilong sa microphone, kay mukanta no siya. Sa entablado siya nasarasay, hantod nadasmagan ang gitarista. Gitarista labihan nga laguta, kilampusan ang hubog sa iyang gitara. Nag-alibwag kami og panagan, daghang nangahulog og nangapiang. Amateur hour perting gubota, among premyo usab na tabla.